si Teacher Dave. Kumusta mga bata? Karon magtunta sa paghisgot bahin sa mga gusto, dili gusto, ug paghisgot bahin sa mga sakop sa pamilya gamit ang lain-laing pulong nga angay sa paghulagway. Kini nga leksyon nga atong paghisgutan, masayran og matun-an karong adlaw ang mahitungod sa atong gusto ug dili gusto nga mga pagkaon, binuhi, dulaan, higala ug lugar. Mao kini ang mga pagkaon. Mao kini ang mga dulaan. Mao kini ang mga binuhi. Mao kini ang mga dula. Mao kini ang mga higala. Mao kini ang mga lugar. Sunod mga bata, butangi og check ang hulagway nga gusto sa bata. Butangi og X ang hulagway nga dili gusto sa bata. O karon mga bata, linyahi ang mga hulagway padulong sa pulong nga angay sa paghulagway niini. Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Kauban si mama o papa magbuhat og my family's favorite food poster. Mga kagamitan: long bond paper, pencil, o crayons. Mga pamagi sa pagbuhat: gamit ang lapis, mag-drawing sa long bond paper o mga paboritong pagkaon sa imong pamilya, sama sa prutas. Pagkahuman og drawing, koloran kini sa mga lain-laing kolor.